1.5 million kantidad sa water system project sa kagamhanang probinsyal ubos sa pagdumala ni Governor Roberto Uy, dakong gikalipay sa mga lumulupyo sa barangay Palandok sa lungsod sa Leon Postigo. Sa ironato ang dugang detalye gikan ni Lorvie Cabilin. Dakong kaayuhan ang gipaabot ni Governor Roberto Uy dinhi sa barangay Palandok, lungsod sa Leon Postigo. Pinaagi nining water system project sa probinsya, hayan aduna nay magamit nga tubig ang mga lumulupyo sa inadlaw-adlaw. Gikalipay usab kini sa mga igbo farmers nga naa mismo dinhi sa tapad ang ilang umahan, kaya aduna na sila magamit nga tubig sa pagbisbis sa ilang gulayan. Dakong ikalipay sa mga lumulupyo sa barangay Palandok sa lungsod sa Leon Postigo ang water system project nga mobalor og 3,503,000 pesos nga gipaabot sa kagamhanang probinsyal sa administrasyon karon ni Governor Roberto Uy. Kaniadtong Marso 23 ning tuiga dito sa Puruksay sa maong barangay, gipabuswak sa mga personahe sa Provincial Engineering Office Waterworks, pinanguluhan ni Mr. Tirso Ratificar, driller, ang makusog nga tubig nga mulapas pa sa tumoy sa lubi, gikan sa gilawmon nga 576 feet nga gibuho pinaagi sa water drilling rig machine sa probinsya. Si Kapitan Monib Sapal ang mipaabot sa iyang pagpasalamat sa maong dakong proyekto nga mapahimuslan gayud sa tibok barangay. Kinimatod niya mao'y sulbad sa pila ka tuig ng kalbaryo nga gisagubang sa mga lumulupyo, ilabi na sa mga taga-Puruksay, din ang pinakabungtod nga parte sa barangay Palandok. Nabot lang yun ang among ipangandoy nga tubig, nga din buhi kalbaryo, labi na din sa Sector 6, nga din gisagubang nila sa pipila ka tuig, nga magkabo dito sa ubos. Nga mga backline ni sila og mga hapit dulan ka kilometro. Usa kami nagpasalamat sa administrasyon ni Gobernador Roberto Uy nga iyang gisulbad ang dugay ng ipangandoy nga problema sa atong mga taga-barangay labi na sa Sector 6. Ipadayag usab sa iyang kalipay si Mr. Benedicto Jalo ang midonar og 200 square meters nga luna aron katukuran sa maong proyektong patubig kay anaa nagyud sa duo sa iyang tugkaran ang puhon kakuhaan niya og tubig labaw na sumala niya nga sa iyang panginaron karon dili na siya kalakaw og layo aron magkabu. Tungod ining tubig karon nga niya na sa ako ang tugkaran doon magid sa kumbalay. Ako dako kaig kalipay. Gobernador Birto pila ka tuig antos kami sa kalisod sa among dapit nga wa mi kayo tubig kay tungod sa kalayo sa among kabanan. Ug karon gobernador kay niya naman sa ako ang dool. Pasalamat kay ko dako diha kanimo. Ay imo mi gitagaan in taon og tubig kay sa tanang panahon maggamit kami na anagis dool magkuha na lang. Usa diha ni anak gobernador magpabilin hantod sa akong kinabuhi magmalipayon paghandom diha kanimo. Ug daghang salamat kayo gobernador sa akong mga pulong nga gipadayag diha kanimo. Ipaabot po sa iyang pagpasalamat sa kagamhanang probinsyal si Mayor Aida Ruz Hampali sa lain na pud nga proyektong patubig nga gipaabot sa kagamhanang probinsyal sa Leon Postigo. Salamat kayo sa atong pinalanggang gobernador nga ang project wala damha isag diha sa bukid tungod kay sa pagsuporta sa atong gobernador niana gyud nakita nato ang tubig kay unsa kalisod diri pila ka tuig nga giagwanta nila pagkabo mga usa ka kilometro gikan sa aning area usa pa sila makatubig. Nagpasalamat yun ang mga katawhan diri nga aning tubiga kay murag entero Palandok makaya siguro niya kay perti mamusidlit ni abot man sa mulapas pa sa lubi. Samtang lakip usab nga makabenepisyo og dako sa maong water system ang mga mag-uuma sa Igbo program sa probinsya sa barangay Palandok, din anaa mismo duol sa gitukuran sa maong patubig ang ilang usa ka hektarya nga gulayan. Si Mr. Romulo Jalo, Vice Presidente sa Palandok Igbo Farmers Association ang mipamahayag nga masayo na gyud ang pagbisbis sa ilang mga tanom ug dili na gyud sila makalakaw og tunga sa kilometro pas-an ug galon sa tubig para makabubo lang sa ilang gulayan. Sa ura sa wala pa gyud sa di pa sa atong temputing init, diri gyud kuha diri sa amo ang suba mga ulos mga tungod kilometro amo ang galayon katikas. Muna nga basta lang tayo ng galon, mag-baking mga galon, pala na yun pa buo sa among mga tanom. Pero karon mahumana na siya, siguro murag masayo na namo ang pagbisibi sa among mga tanom kung kaya na namin tubig gihatag ni Gob. Human ini
Ginisugdan dayon ang pagtukod sa tangke nga adunay kapasidad nga 38,000 liters aron hingpit na gayud nga magamit sa mga lumlupyo ang maong water system project sa kagamhanang probinsyal. Gikan dinhi sa Barangay Palandok, lungsod sa Leon B. Postigo, Lori V. Cabilin sa Zamboanga del Norte Provincial News Network. Ang dapig sa kamatuuran, duyog sa kalambuan. Aron ma-update kamo sa tinuod nga mga balita ning atong probinsya, please like and follow our Facebook page, Provincial Information Center, Zamboanga del Norte. Pwede usab ninyo kining i-share aron mas daghan sa atong katawhan ang makahibalo sa tinuod nga panghitabo dinhi sa atong probinsya. Mag-comment usab kamo aron mahibaw-an namo ang inyong reaksyon o opinyon. Kini si Cheriza Haralves sa Zamboanga del Norte Provincial News Network, ang dapig sa kamatuoran, duyog sa kalambuan.